Welcome sa atong Palimay drama. Sa dili pa nato sugdan ang drama, magbasa sa taog mga comments, no? Mga shout out. O salamat tay ni Jason Abing sa pagtambong sa birthday sa akong tatay gabi. Salamat nimo, go Jason Abing. Salamat kayo. Og ato nang basahon ang atong comment section sa atong Palimay Drama Compilation Part 15. So, Umi, salamat sa bagong upload nimo, idol. Lingaw kaayo mawa jud ang stress sa kinatawa namo from Masbate City. Salamat kanimo, Umi. Ug kang Music Lover Mix, nindot kayo imong mga drama loads padayon sa pagbuhat sa mga drama. Lingaw kaayo loads from Bicol. Salamat Music Mix Lover. Ug kang Hilin Ricky, salamat idol sa pag-upload, nice kayo. Salamat kanimo Hilin Rosie, Hilin Ricky. Kang Marites Tuso, shout out idol from Sumbonga. Lingaw jud ang imong mga drama. Oh, salamat kayo Marites Tuso. Pero medyo mo ka paminaw. Ricky Sanchez, nindot nga drama load, shout out me from Jinsan. Salamat Ricky Sanchez. Ug kang James Katanis, salamat sa bagong upload drama idol, makalingaw from Bukidnon. Salamat kanimo James Katanis, no? Pirmi jud ni kami kini si James Katanis, pirmi jud ni ga paminaw og shout out. Tuso Uling, Lingawa drama. Oh, salamat Tuso Uling. Ang Pidil Kudas, Lingawa drama, salamat sa pag-upload idol. Shout out from Malabalay Bukidnon. Salamat nimo Pidil Kudas. Ug kang Tuso Uling, salamat idol, lingaw kayo mi diri. Salamat. Og katong gusto magpa shout out, comment lang mo para mabasa nako sa sunod na ko nga upload, no, video. So katong di ganahan minaw sa atong mga shout out, mga comments, pass forward lang 3 minutes. Ug ato na sugnan atong Palimay Drama. Ako si Lalang, ginaingon, dili kit maayo sa usa ka banang ang ilang asawa sa kama maang-ang. Kay kun dunay laing lalaki nga sa inyong hagdanan mo tikang, aw unsay dugayan, tikangkang. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Mao ba rin eh? Mao ka na, day, Lalang. Kung dawaton mo lang ang akong gugma, di kagid magmahay na ako. Kay dili ko lalaki nga mapahimuslanon. Nga sa ato pa kung uyab na ta, huwag kay buhaton ako. Aba, siyempre, uday. Ipakita ko nimo ang akong kabuutan. Kung manuroy ta, dili ko mugunit sa imong mga kamot. Kung mananaw tag sini, uya dunay manag-uyab nga maghagkanay tungod kay mapahimuslanon ang lalaki. Ako, ningka. Di ko mabuhat ni anak. Sa laktod ng pagkasulti day, di ko muhawak nimo kay buutan ko. Mao ba? Unya kun pananglit, ako'y muhagad nimo nga manutag motel. Unya na natasod sa motel. Yak. Unya sayaks. Dili. Naghubo na ko sa mga tubangan, sa imong buhaton. Ang akong buhaton day. Mo ni. Kuhaon ako balik ang imong sayal ug sinina, akong ipasulob nimo balik. Kay dili ko mapahimuslanon. Suluban ko nimo balik sa akong sayal og sinina. Yap. Akong panty? Dila nimo ibalik og sulob. Gihubo man sa dako akong panty ato. Ha? Giapil sa dani mo hubo yung pante? Isulob na ako pagbalik ang yung pante day. Kibutan ko, dili ko mapahimuslanon. He! Kawa na ay torpe. Pawas ako tubangan be. Busted ka! Busted ka! Ay. Ay pastilan kanimo Lalang. Diskarte ratong rin ni oy nga di kunuhay siya hangulog unod sa usa ka babay. Pero atik ra god. Naong ato. Aron imo siyang sugton ba? Sa kabaya, oy. Da makalagot, uy.
Bisan ako na siyang giingan nga naghubo na ko siyang atubangan sud sa motel. Di kay kuno siya. Makalakot ka ayo nay uy. Ay istorya ra lagi na niya, nak. Atik ba? Aw unsa man. Nakagusto kang Rene uwa? Kagusto nay. May pagtanaw man ko niya kay buutan man siya. Pero nasubrahan na sad kabuutan uy. Tiyaw mo na nga kung magkauyab ko numi bisan sa paghikap sa akong kamot, dili ko na niya buhaton. Nak, sultihan talang ka. Ang lalaki nga musultig sama ni Ana nga ipakita ang tanan nga kabuutan nga bisan sa paghikap sa kamot dili buhaton. Mao gyud nay mangtas ibabaw sa kama, anak. Hala mo o ba, nay? Oo. Ingon ana day na, nay. Ang lalaki nga magpadili-dili, mangtas di babaw sa kama. O nak, oy, ingon ana na. Daoy, kanindot, nay. Kadahan kog lalaki nga mangtas, nay. Ay, sige, nay, ha. Kung mamisita og balik na ko si Rene, sugton ako siya, nay. Sugton gid ako si Rene. Unsa si Ricky? O nak, ay mamugos magyong mudayon, oy. Mao nga ako na lang ipadayon. Gusto sad lagi siyang mudiga siyang gugma diha nimo. Ang tinuod, nay, okay ra ba sa unta na si Ricky? Kaysa tan-aw na ko, bangis ng tawhana. Kung mo na akong madayon, ambot papahuwayon ba tingali ka ko, anak? Tingali papahuwayon lang kog mga unmin, nay. Ay oo, oy. Okay ra sad na si Ricky, oy. Ari pa lang na siya mudiga na ako. Ha? Sugton ko dayon na siya. Sapa din, nay, uy. Erda, ikaw maiyang nagustuhan. Busa, ikaw li atubang niya kaw. O kung mahimo, si Ricky nalay sugtanak. Maayo na kay bangis ng daan. Dili, nay, dili. Si Rene, siya ako nagustuhan. Si Rene na lang, nay. Kay, anak magkit ka na. Basta magpabutan-buutan, mangtas. Ikaw na ba yung kaingon, nay, di pa? Ay, dahala, sige. Kanaugon ko lang to si Ricky. Ako'y magpachansing ato, Bike. Dugay na sa kung katilog langit da. Nanay baya, gibingaw na gitawag to Jax nanay. Dugay na magkanamatay si tatay. Kani ato sa buhay pa to si tatay. Sige lang siya kong pangliklik nila nga maglubong og minatay ibabaw sa lantay. Sundan ako sa nanay, be. Budistansya lang ko nila og gamay. Mamati ko silang panagsultihanay. Mao ba ng Lucia? Dili mo atubang ng sa lalang? Kay si Rene man iyang nagustuhan? Oo, dong. Mao nga. Nga unsa ng Lucia? Ako nalay panguyabi ka, dong. Oh. Sugtong tadayon ka. Bigot pa man sad gud ni dong. Oo, tanawa. Dayo, kita kaning paan ako, dong. Bigot pa kay ni. Busa, ako nalay panguyabi, be. Nang? Ha? Di ko ni mo ng Lucia eh. Looy, chusi. Paara may bigot ni mo ng Lucia, pero ang imo, Lusyang naman. Oo, sa kasyang. Wa pa ni mabunog ang ako, do. Kay, usara ka bata ang niagi ani. Si Lalang ra. Unya, sayo sang natigbak tong akong bana. Usa, hugot pa kay ni, busok pa kay ning ako, do. Madapan ni. Atik. Ay, di ka ra ba mo to, oh. Be, dali, be. Okay. Dali. Nang. Direta so sa akong kwarto, be. Bakit-on ka ka. Ay, lagi nang eh. Lusyang na lagi ng imuha nang. Uyunot na ng imuha. Tana na yung kwarto. Aron Ay. makita na tong katag. Dali na. Nang. Hala, nasuko si nanay gingan laglo siyang og naikunot. Hala, giguro niya si Ricky paingon sa kwarto. Hala to, ana, nagkasuda sila sa kwarto. Ang gamay nga lungag sa pungpungbi, ako atuin. Nang. Sige, sige, unsaman ko yun, not hayakan, be. Ay, Yun, not. ako isa ininang ha. Bahal, Lusyang na ka, uy. Daginuto na lang taka. Nandong. Nandong. Ihagsak na nandong. Kami. Rene, ba natin naging ka?
kasal naman ta. Huli ni. Sige. Sige, kuha ako karon ng kadagahan. Kuha ako kadagahan rin eh. Mora to dong? Kausara? Primero pag natong dugron, unya kausara? Di ka po ibay kong atiman sa itong mga bisita day. Sabaday? Puhoy sa ito Matug sa tagkadyot. Ay na nagtabuni kay akong huong balik. Kantag taon. Matug sa taday. Hilom, tugdik imo. Way lamit yung pagkaminyo aoy. May pag ikaw ang akong gisugot da, Ricky. Kay kugihan kay kang motor jack. Serini, magkahong magkausa. Tikuko na yung iya. Kalagot ka ayo. Ang tinuoday, bisan kasal namin ni nanay nimo, pero ikaw man ang niya sa kong unahuna eh. Kung nabitang mag-sex me, ikaw man akong imagine nun. Ay, kumano kanindot ka di ay ni mo. Day, sagdi lang day. Ulit lang sa dito sa inyo. Kung mulakaw lang imong bana, at tuon tagag sekreto. Ako lang lipaton si nanay nimo. Promise ha? Basta kayo magpaabot ka ni mo, Ricky ha? Ha? Sureness? Mao na day lalang. Kung makuwangan kasi imong bana sugta ko, ihatag ko nimo ang wa mahatag sa imong bana. We, sure ka? Di ko ni mo noy, oy. Tiguwang naman ka? Tikuko naman gani ang kang rini nga bata pa, ikaw pa kang idara na? No, di ko. Oy, mukaon kog itlog sticky kada buntag day. Sure? Oo. Gamay ng itong sticky? Pakusga ng itlog sticky, 14 ang vitamina. Kakuha pa kong kapito. Oh, testinghan pa ko nimo. Kapito, good tawin. Kapito, gyud. Puslan man noy nga magbudi ko sa kung bana ka ng batan-o ng ako noy, oy. Di ko mamasit og taong tiguwang. Ay, kusgan pala gining ako. Bisang tanaw pa nimo kusgan pa ni Usaman, ha? Anaw ka ba, ha? Eh? Pakitot ka. Malikan pa ni Do. Streyahe noy. Watay daog noy, oy. Batan-on ang gusto nako. Si Ricky akong gusto. Si Ricky bangis ang gusto ko. Si Ricky! Bangis ka rin. Lalang? Ay, Sige, gano'n ako gusto mong tilunin mo. Maybe it's but it's so good. Nay. Mao ka na lalang. May nagsulti na kung may kabit ng akong bana. Og oras nga masakpan ko kung si Kensa ang iyang kabit. Patyon ko kutong bayhana to. Patyon ko siya lalang. Bisag ako pa siyang anak. Nakadungog na tabi si nanay nga ako ang kabit sa iyang bana. Pero namabdos na lang ko sa anak sa iyang bana. Huwag din siya makasakop na mo ni Ricky nga nag-tourjack. Makasakop sad ka siya nga marunong mang kaiming duha si Ricky. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Martina, ginaingon, nga ang babae nga gusto nga makabana og usa ka tunay gud nga lalaki o nya isog, makabana na hinunog usa ka lalaki nga bayot. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Gibuwagan mo si Pablo? Oh, ano man ko na Martina? Lagot kay ko gahapon maoy. Dihang nagkuyog mi padong sa merkado. Diha bitoy nag-away nga pulos nagdaog kutsilyo nga nagdinunggabay. Na, nagginukdanay padung na mo oy. Oo niya. Mi karatilog dagan. Naon sa boy gibiyaan man lang ko. Oy, di sa tumaayo yung gihimo nimo. Kung simba ko oroy, kung ikapay na dunggaban sa nag-away, patay ka. Mulang, may gani kay nag-away pulos ra sa nakailan ako. Og pulos gid sila na ospital ma. Pulos man sila dunay mga samad. Ha, mo ani ganito si Pablo. Ako tong kasabaan. Dili mo ito yung gibuhat ni mo da. Kuyaw ko ni kay namatay ato. Na, di na tumabalik maoy. Kay ako naman tong gibuwagan. Bayuton man tong tawhana di ay oy. Ha? Uy, unsa man? Nahilabtan na ka itong Pablo? Nakahilabot, good. Moy! Kadalaki ba nga makauyab na ako, makahilabot ba yun na ako, ma? Moy! Ako na good ni. May pagkaliwan. Oo, Moy! yun. Ogo niya. Oy, pagminyo na Martina.
Kung makauyab ka day sunod di gayon, pag minyo na ha. Kay sakto naman kas edad. O ma, pero mamili kog lalaki nga isog. Kanang makalaban gyud sa atong pamilya ba? Oh. Kung doon na may mudaog-daog nato, lalaki nga isog ang akong pangitaon, ma. Oy, kalisod ba yan yung bangitang lalaki dahi isog? Kuya kay mabiyaan ka ng kalakihan kung mao na imong mabana. O nga nang mabiyaan man, Yots. Kung ingon na ang klasihan sa pagkatao yung bangitaon dahi, kung makapatay siya, di mabiyaan ka, kay mapriso man siya. O niya kung siya sa ipat niyan, di mabiyaan ka, kay biyuda man ka. Maubay. Maona, busa ko pa ikaw lang pagkitaan sa klaki. Bahala ng dalawan, basta inigborlis, dako. Ang importante. Daoy, ikaw ba? Dahan na gud na tanan, uy. Apil na sa kong pangitaon sa usa ka lalaki. Isog, unya. Dako. Mao ba, Martina? May mamisita ni Morong gabi Oh, ma. Si Brando. Uy. Boxer na siya kaniadto. Uy. Kun mo dayon siya pamisita na ko rong gabi, ma. Sugtun yun dayon ako siya. Brando? Uy, mura magnindot kay na nga na. Uy, Brando bandido. kana nak, nindot na. Kay Boxer man ka na. Kaniadto. Kung doon ay magpabuang-buang o binuang nato na. Maigo gyud sa kumo ni Brando. Maogid, ma. Busa, pangandaman ko karong gabi ang pagbisita ni Brando na ako, ma. May gabi inang. Si Martina? Oh, kabusok ni mo og lawas dong oy. Unya dagko kay kag braso. Ikaw ba si Brando nga gipaabot ni Martina nga akong anak? Unang ako. Baksir ko sa una nang. Oh, karon di ay wa na ka magbakser. Wa na nang. Mibiya na ko. Pero ang tao nga maigo sa akong kumo, tikang gihapon. Kay 10 rounders man ko pagbiya na ko sa pagkabakser. Mao ba? Unang. Hey, Brando! Naanaday ka? Ma, padayon na siya dilistaan. Oh, nak. Brando, sige na dong, dayon dong. Og digahi dayon si Martina sa imong gugma dong. Kay iya ka dayong sugton. Misulti man siya nako nga iya kang sugton karon, Brando. Mao ba nang? Ay, salamat. Maminyo ni ko aning higayuna nang. Oh. Nang madayon ko ha. Aron madigahan din ako si Martina sa akong nag-urus-urus nga gugma. Ay, salamat day. Gisugutayin ko nimo. Kanat tungkol kay, nakita ko nga ikaw ng lalaki nga akong gipangita, Brando. Usa ka tunay nga lalaki. Kay boxer good ko. 10 rounders ko day. Pao ba? Daghan ako mga kontra nga gipakamang sa ibabaw sa ring. Hala, uy. Iundang lang ko kay gila ay kog practice. Hala, no? Mong narbaho na lang ko. Pero kung duray magpambuang-buang na ako, labi na gyud sa akong mga mahal kinabuhi nga maoy binuangan, tikangkang gyud nga maigo sa akong kumo. Kun mao, ikaw na gyud ang akong gipangita, Brando. Ikaw na. Unsa day? Mo check-in ta og motel? Nga naman, di ka ganahan, ha? Kuan kanang unya na lang day oy human sa atong kasal. Nga magdog ta. Pakasal uno ta daan day. Kalain, balay man ni. Time para good. On sa mga Brando, bayot ka? Unsa? Dito ko bayot day oy. Tunay kong lalaki. Baksir gugu. Pues check-in ta. Di ko makapaabot ng dugay. Dugay pa kay ang kasal, uy. Una-una na lang natuon.
Kay gusto kong muga kusron og hugot ka is pusok mong dugan, Brando. Ah! Natatungod ining motel dong, Brando. Ako rin pliti. Driver, darang among pliti, oh. Oo, salamat. Imong uyab ayo, gipaningaw nagmayo. Ha? Bayot man tingali ng tawhana. Unsay bayot? Unsay bayot? Ah, Ingnan ko lataha. ha? Kuyapan karon igo kasong kumot tung tuha ka. Loko, drivera ka. Ay pagbugal-bugal og sulti sa kong uyab do. Boxer na do, 10 rounder na do. Mao na, boxer ko. 10 rounders. Sorry sir, sorry ma'am, sorry. Tana dong, manaog na tayo ng taxi. Mag 10 rounds po ta do. Day Martina. Brando. Kay, kapos. Hindot ni mong gakson, Brando. Kapusok sa imong dugan. Hastang imong ubusan. It's kinapadagan na sa bahay ni Kuya, Brando. Come in. Salamat day ha. Imo kong gilipay. Ang gusto mo unta nako nga pumalan unta sa atong kasal. Sa man ka, uy, sigihan mong gyapon na ni mong sipit. Sigihan na ni mong tago. Day. Maawaw pag ihapon ka, ang binabe. Day. Kasluno naman gud ka. O mahibaw ka sa moabot niya ang mga adlaw. Busa karon pa lang day. Sultihan ta kadaan. Ha? Saon sa man? May kitago day ka nako dong? Oh, tanawa day oo. Oo. Oh. Di ba hait, di dumpol? Oh, hala. Day. Ano man na? O pa di ka matulit? Luluin, Diyos sa dito na mo ganiha. Pisot ko day. Mahadlok maguko og labaha. Pero kung sukmagay day lang noon, sus kama gid sila. Igo sa kumo day. Uy, mauwaw, tana dong. Uy, kuyog taog mas doktor ha. Ipatulit ako. Ay, di ko day, uy. Subuan lang kong pangalataha sa mga tao, day. Ay, lang ang nakutulian, day, uy. Di ko patuli, day. Ikauwaw. May higala man ko nga doktor, si Dr. Rachel. Mauwa ka to niya, eh. Hindi ko ni mo, oy. Magbuwag na lang ta, oy. Magbuwag ta. Mao na lang ng katapusan tang panagkita, Brando. Di ko gusto makabanag lalaki nga way tuli. Sige lang, Isot kang dako. Buwag na ta. day. Dako man, day. Ay, di Isot ko lang. bahalag dako na. Martina. Ay, kadibala si Muday. Mao to higayon na nga, boxer pa, pero why abis? Ay, kadaghan kay kit-kit ato din, no? Mao gyud. Nagluto ta kag kit-kit dahil. Mao Yung din mantikaan sa mong kit-kit ato. Kana ilan mong Ay. ganyan sa man to niya. Wa mo kabanteng talinis di ay. Gipaus to dahil. Syalan ka di ay. Stilan. Nailad ko sa dako Ay. di ay. Maoday ko no nga miundang siya pagka-boxer. Kay gusto man siyang manager nga ipatuli siya. Uy! Unya, di man siya gusto. Maong miundang na lang siya. Oh, naas Rachel dito. Si Rachel nga, luok ko na itong Rachel. Kuya, paano tatong iya? May kinamutulis Rachel. Mao man gani. Ako ang tandadong Doktora Rachel. Ay, kanang, day, birthday maroon ako, day. Ha? Ito sa amo na. Mag-inom tagamay, inom lagamay. Bayot, uy. Di ako mainom, ha? Ikay inom, ako'y umay. Ay, basta magpalabi ka, ha? Ay di, oy, tana, ato tas bahay, day. Yots. Hubog naman ko, Yots. Sabi ni mo, Martina, Kaya sagting. basta makainom ko, ganahan ko babae. Sapa ka diya ba, Yotsoy? Lagi, Ikaw malalaki ka, kabayot ni mo ka na anak, ha? ikaw to, ha? Ikaw to. Edre, Ha? kakusta? Oo? Ipagawa si mong dilaki, susupod ka. Suwayan ako. Maibot na.
Bayo, Lemon tanan yun. Kita gana. Uy, Murag kagingking pero lansangon, di ba? Gamay naman pero gahi kayo. ikulisan. Gusto ka? Gusto. Ipadukduk taning lansang na ko dahil. Sige. Orlan. Ni ahak. Pagkali ka maghubo-hubo. Unyari ka. Ipalapos lang na. Ayaw. Kanimi. Malago ka maghubo sa imong itnap. Walison lang tani. Magising na, uy. Kita ka ni. Mamdos ko, ma. Sailan bayot ang amahan. Bagay ko ni madawat. Lalaki nga isog ang akong gusto. Di ko bayot. Ato ka atong way tuli. Kung Adi sa pa lang may po. mahimo ni mo, anak. Mabdos naman ka. Bayot si Orlando. Mura man ni si Orlando. Pero ang iyang kuskan kay di makaburot, di maburot gid ka. Maubitaw ni may resulta yun. Mauna. Tiyo, arete. Maulang ni ako, Martina, aron, sabutan lang nato ng kasal ninyo sa akong pag-umangkon nga si Orlan. Ay, pagkasal lang mo. Sagdil na sigbayot siya, liwat mo na sa uyuan. Basta kay tuli dong. Kung gusto ka nga mataw ng anak mo nga way amahan, naarani mo. Uli na ko. Ang kalain ba ni mo, eh? Mamiya man lang ka diretso. Sa kadagang lalaking miagi na ako nga nos bayot man in taon ko ni Mabdos. Yaon sa man lagi, nagdali rin ba ko? Prangkahidayin ko sa magpakasal kan Orlan o dili kay huli ko. Kalain Asa, ba ni mo? magbaybir ko ka. Bigo ka magpakasal ka niya, mamaya din mi aron magkasal mo sa mandi ka. Huli na ko. J, padayos. J. Time pa sa Martina, uy, unsa man. Ikaw ra gid ang makadesisyon ani. Time pa sa J. Pungges ako na siya, ma. Sabi na tabukan na sa inyo, no? Oy, magpakasal na lang ko ng bayot, oy. Ahak niya ni Kenta nga, oy. Nangita kong lalaking isog na punta na binugustaong bayot. Makalagot ba yan ni, oy, bisit. Basta kabayot yun ang akong nabana. Tagsararabang mudog na akong amaw. Mudog lang kun akong hubgon. Mga kun mulihok kanya akong gana. Aw, ako siyang hubgon. Kay mulihok masada iyang pagkalalaki kun mahubog na siya. Hastang liguna na ba? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ruby. Ginaingon, ang kaminyoon dili lumba. Og dili kini sama sa init nga pagkaon nga kung mapasok ka, mahimo mo kining iluwa. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Nanganak na sad sila si Ate Josephine mo, Ruby. Ikaduha na nilang anak ang bana. Unya ma? Awa lang. Gisultihan lang tika. Kay may duha na kaanak si ate nimo. Pero ikaw, until now, wa pa mi makakita si papa nimo sa imong uyab. Ay ambot ining anak ka. Bayot matingali ni. Saman, uy. Pagklaro, bayot ka, Ruby. Go pa rin uyab, bayot na di ay. Panguyab na, uy. Sakto na gud kas edad. Bitaw, kuya og mabiyaan ka strain, oy. Gamay may nagdali taon oy. Ay. Ako, wag ko magdali. May lumpaan na ining minyo. Sakto mo sa di mo mama papa ba Ruby? Mita na babae ngayon mong uyabon. Uy, naunsa mo ka? Kinsa man pod nga wa mo koy nakitaan. Tagaan ka. Padiha. Taligid ko amiga, botan kayo. Text mo do. Sos. So why lang gud naunsa man ka? Abe, baon number siya ang cellphone ay. Save na siyang phone book ko. Siya magiuna ni text na ako. Bebe, kung basahon. Hi, this is Janine, ang friend ni Jilum. How are you? Ako lang replyan.
Okay rako. Sena. Dali ang nakareply. Magkita ta. Okay ra? Pahala kang babayhana ka. Kita dayon? Karong paganita nag-text-text? Kita noon sa mga Pwede ko eh. Unsa pala dagway ng babayhana nga imong gihatag na ako. Pastilan. Basig binuangan lang ko ni Mabay Jilong. Oy, gwapa na si Nadjoy. Noon sa mga Janine. Guwapa? Gwapa! Sure? Oh, gwapa lagi na. Sure ko. Miga ko na nako. Pilian ko itang pagkalaki. Noon sa may. Kanar man pilian, abi ni mo bay? Mapunta gali nagpinilian sad na. Ikaw lang, pilian magtika. Diri tandapita mang lingkod, Ruby. Ay, dire lang ko sa uldahan dapit ma. Kalimuot ka diha eh. Ay, naamang ko'y sod. Naamang ko'y electric fan dito sa sod. Ay, dili lagi ko ganahan. Ay, nalabala ka, uy. Ayaw palayo na ako, ha? Mama ba yun? Mga batang gamay. Diri ako sa may putahan magbarug ma. O, sige, diha lang ka, ha? Ay, palayo. Na, diha ka, sige. Wala din ako ni silent ang akong cellphone. Ako sa ning i-silent ni. Naarab ako simbahan da. Naghahanap sang nimba eh. Uy! Uy! Wala! Ang mobile na tumba! Miss! Miss! Wa pa man mauli si Ruby. Daon sa mamong duha, ha? Nga, kamo may nagkuyog sa pagsimba. Ambot adtong anak ka. Kalit malag kawagtang. Ingon siya kay dapit ra siya sputan sa simbahan magbarog. Ay. Pero wa man dito. Mong niuna na lang kog pauli. Pasag din na lang. Dako na to si Ruby. Mauli ra to, oy. Hain ko. Miss, niya ka sa hospital? Nadi ay. Nakuyapan mo ko dito sa may simbahan. O diha ka natumba sa akong tungod. Mong, ako na nagdani mo din hi. Miss? Nganong nahilak man ka? Maulit ako. Ayos. Matod sa doktor, papabuton ko ka sa resulta sa iyang pag-examine nimo. Nakamatag ka na din, ma'am? Siya ang doktor nga nag-examine nimo. Dok. Congrats, sir. Congratulations ninyong duha. 4 weeks na nga mabdo si Mrs. Unsa? Magdos ko! Salamat sa mga paghatod na ako sa ospital, ha? Way sa pa yan. Okay naman ka. Nya, piyan na ta ka ha? Sige, salamat ni mo, ha? Way sa pa yan, miss. Ato na ko. Mauna na. Musalig lang tayo sa laki. Resulta, na mabdos. O ko na magpakita niya ang nakapamabdos. Naluoy ko niya. Kung ako pa'y nakapamabdos niya, di ko siya pasagdan. Maayong patyon ng mga lalaki nga. May lamuturjak o babae. Hindi pagkahuman, mubiya na lang. Pagkaway ayo. Oh, may Jalom. Kasi may gisigihan ni mong dial diha. Ganiha raman kang busy sa imong cellphone. Blaka ko sa kong miga. Uy, katubang akong gihatag ni mo nga imong akot ang himuon imong ka-textmate ba? Ano mo na eh? Na-miss call na ko yung tawag. Busy mo ko, ako makatubag ba? Siya may text siya na ko nga. Kaya ko doon maghikog lang kuno siya. Uy, mau ba? Oo. Bay, Ruby. Bani ko, bay. Gamito tayo mong motor, bay. Tuon ako sa boarding house na kung amiga nga si Janine. Sige ba, Jalom? Nago ko na, ha? Sige ba? Nen? Janine? Alisuon ako, bay. Ang saradura. Uy, gilak. Di gilak. Nabli man. Oh my God! Ba, Jalom? Dugo, nagkadugo yung pulso, bay! Janine! Kituo ko! Buhay pa siya, bay! Dali! Asa siya! Ikarga na siya sa kumutor. Mo na siya sa ospital! Dili!
Bay, siya day akong ka-text-mate. Oo, bay. Nadaan naman ko siya din sa ospital atong last week. Nakuyapan siya og ang finding sa doktor, mabdo siya 4 weeks. Oo ba? O rin maghikong ni Bayhana. Kakag yun. Salamat sa inyong pagdana ko din sa ospital, ha? Second life na nina ko. O second time na pud ko nimong naluwas. Ikaw din, Sir Rupi. Ako? O ay usbang imong gibuhat ha? Luwi ang bata nga nasa imong tiyan. O siya labot sa kibuhat sa iyong amahan diya nimo. Pakatawha siya. Bisag ko'y mga mahan niya. Ako'y mga mahan. Unsa? Bidhan ang babae nga imong menyuan, Ruby? Ina sa timong reaction mo eh. Bidhal man gyud ang imong gilitok. Di pwede nga inon na nimog mabdos ng daan ang babae nga imong ninyuan, Robe. Ay, mao na ipagaingnon sa imong pagkapilian, Ruby. Napunta ka sa may bihod na. Bidhan kang mama. Bihod po ka papa. Paita ba na ko inyo eh. Pero ma, magpakasal jud ko ni Janine. No matter what. Janine? Di man yung anak, Rupi. Ha? Bebe, ako'y madani mo, be. Ha? Ako'y masakay sa kabayo mo. Kung doon ay kutsero, ako sad, kutsera. Kumaayo mo mga bayot, Janine. Sakto ko sa akong desisyon. Wa ko magdali nga magminyo. Nakaasawa ko humandaan, pero wa pa ko magmahay, kay maayo mang mukabayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Liloy, ginaingon. Daghan ang mga utana kung unsay bertod ko nun ako. Kay sayo kung mabiyudo, mambinyo ra po dayon ko. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kaligtan. Uy. Nganong tubay? Ang nabuhian na akong baso bay. Dangog siguro. Di man po basta ang baso nga akong gunitan bay. Nabuhian gyud. Bay, gipaningot man ka? Buti wa pa kanimo usog mayo akong sugar. Paningot ko mayo. Loy! May na naman sa telepono. Papauliw ka sa inyo karon dayon. Ha? Ngano mo ko na bay? Basta lang, uli na sa inyo karon dayon, Beloy. Kulbaan ko na. Uy, kadagang tao sa mo. Usog kayo dito mo. Yun na, pagya ko ninyo, be. Imong pundok din na. Anong hilo mo kayo mo nga nagpundok din na. Pagya ko sa panahon sa ubay. Usin na itabo sa mo, ha? Ano ni? Liloy, maayo kay ni akan na. Pasti lang doon kalit ka ihitabo. Gitulis ni mong asawa. Gikuha ang mga baligyan nga gipautang nga mga alahas. Og nisukol siguro siya sa tulisan. Maong gipusil siya. Unsa? Bay, Liloy. Ato sa amo ugma. Birthday na ako. Ay problema ba? Ato ta? Sure ka? Mga tugas birthday niya, Bay Liloy. Nga bago bang kang namatyan? Tingay mo ba? Patay naman to siya. Gawas pasad. Lain sa nang sige ko gila ko eh. Wa na mo gito. Saon mo na to, anak. Biliba. Biliba naman niyo mo, Bay. Dali na ka makarecover. Maunay, Liloy. Palaban. Basta ugma ha. Mag-enjoy ta. Ay! Dako-dako di kaglakang. Mauwi magsugod na mo. Sige, pangan. Asa mas bayang? Niyas bayang, ha? Wala to asa gawas. Ade ba? Daghan lagi kang bisita ron, ha? Manggagawa na sa mga asawa. Dali na rin. Niyo may daghang taga City Hall, oh? Ako na lang gimbitar. Di ay ba? Sige ba, kay gutom lagay ko. Ni amas Congressman Bibot lagi. Lagi na ba? Apin na si Bitano. Murag, nalaming na kong maayo ba? Purga na tawag ko. Birthday ko rin mo, papa kong maayo ni. Uy. Nga naman ka ba eh? Kinsa na siya? Paano na ba? Kanagot. Pag umangko na si kagaw sa mga asawa. Ni May? Oo. Ilailad ka ha? Ilailad ka ron. Kaunsa. Sige. Auntie, ato na ko. Kadiyot sa Lili.
Pagdagsudan. Salamat, Auntie. Manangit sa ko ni Uncle, Auntie. Uncle, Oh, Lily. Oh, dali day. ato na ko, Uncle. Nananghid naman ko ni Auntie. Oh, mao ba? Asa? Ilaila sa mo. Akong best friend si Bay Liloy. Loy, si Lily. Ay, kakaliwat yung gwapa imong asawa. Da, si May, gwapa niya. Imong pag-umangko si asawa, gwapa. Oh, mga sawa ka kog dili gwapa. Ay, tagadagang sa City Hall, oh. Api na sa imbitado. Sige, Uncle. Ato na ko. Happy birthday pag-usap. Sige day. Oy. Tutu ka magmaayos, Lily. Hoy! Uy! Ang sagol ka, Liloy. Siya magminyo kag balik. Oy, binuang diha, Loy, ha? Lagi la. Ako binuang. Oy, Minyo ko bago balik. pa ganing namatay imong asawa, Liloy. Wa pa'y tuig, oy. Pinaparido pa. Oh. Tripon ba? Paypayan ako. Para mo kang lumganan. Kinahanglan pag bigyan nagpaabot ko sa tuig lang. Hala na. Una kong minyo, bida sa daan na eh. Alam mo, Odeng, wa ihatag ang mga alahas. Ako'y labot. May gani. Dili na lang, oy. May, oy, nga di na lang god. Nadi kang alas eh. Oo, oy. Ayaw po na. Ayaw sa ana. Laya po na istorya halay. Kinsa bang bayhana ang natintal ni mo? Ay, in town, Liloy, Liloy. Oy, Lola, di na mistil tintalo ng mga babae taon aning imong apo, Lola. Oy. Maya na. Kinsa lagay. Pinsa, manguyab siya na ako, Uncle. Dili ko, oy. Uy, day. Buutan dos Liloy. Bisa na. Di man ko ka nahagpiyudo. Hala. Unsa may naan ng byudo nga? Dili man ka. Ay, lainan ko, Uncle, oy. Day, sa kiliran ni Bay Liloy, wa kay problema. Gawas nga, maayo mangitag panginabuhi. Buutan bagay na siya. Mag-unsa man ang buutan ug mahing mangitag panginabuhian, Uncle. Kung wa po ko'y gusto niya, bahalag mag-uwang daga ko. Basta, di ko atong amigo ni mo nga si Liloy. Ay mo siguro ipakalitan og sulti mo. Hinibalibad bay. Aha ka. Murag nakalitan na lagi to si Lily Bay Liloy. Ilang ka bala ka. Ako na yung diskarte na niya. Asa napitay lang bay bay? Uban na ka Bay Liloy. Inig pamisita ni mukang Lily. Na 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 na. Katata to imong gikanta, Madel's Grill. Bayan. Murag yun kagtro diha, Liloy. Murag dili biodo. Murag pure ulit taong kanaan. Ay, sa palang diha ko dula bida sa demo eh. Balik, Madel's Grill. Sa'y mamisita ka. Hilas. Lasa do eh. Kung sugtor ka ng lilila, makaingon yung ka nga, maayo manday kang mamili. Diha. Kalagon ka ba ya si mong asawa, Liloy? Ay, sus, ako na itong giampo na eh. Nahala? Yampo ni mo? 18 anyos ko na skuhan niya. Lugon kayo. Hala no. Nanggina ko sa kong asawa nga, minyo ko balik. Oh, mga muramnik ang gasa sa biodo. Baya na, wakadoklas imong asawa. Alagi, kapoy biya kay suwat at hapon oy. Na, katong ako asawa. Malipay mo tayo to, malipay ko. Oy, unsa mga, mao nga. Okay rin siya buminyo ko kusab. Dili, unsa naman? Suktan ako, day. Daoy. Leloy ko, day. Oy, dili ko si Daoy. Unsa Malingaw pa ya ko ni mo, Noy. bida, lain na sa danay. Ay, pagmanoy na ko, sakita sa danay. Magmanoy lang ko ni mo kay magkuwang magkagitad na ko, Noy. Ay, lain magod paminahon, pero sige na lang, maong kay gusto ni mo magmanoy ka na ko. Sunod ni mong tahod na ko, di na manoy, taroy na. Unsa?
Ayaw ko pasakitin, uy, ha? No, dili day. Palamihan ti ka. Ya. Lami na di ay ni. Wow, ubuan niyo yung blouse day. Ay, mao ko. Ay, wow. Ubuan yung blouse di mo. Ay, Wow. hala. Ang imong dugan day, mura magkaimito nga. Panga. Ubuan tani mo bra. Ay, uy. Oo, ko. Wow. Ang imong nips day. Kapink. Ala, uy. Ang imong itnapi, ubuan tani mo. Ay, uy. Di ka lang na, Wow, banan ako oy. ni mo. Wali nga lang na, uy, kay mao Iyo, ko. pasakti lang ko. Bermuda nga bagong nitubo. Ay, pag umana na akong gikunahan, may aging adlaw mong nanupo na. Si Manoy na sa'yo magubo, ha? Hala, Ilgi kawaw na ko. Banan ako ni mo. kalain. Di mo na tanan, uy. Isang di nga mo rin nagyayang mo. Kasabitan man na, uy. Nagyayang no? Oo. Tanawad nagko kay kugat, oh. Hala, Hindi to orang dextrose kung masakit ito. hala, uy. Oo, ugat ni tapasa walingon ako kakini. Oo, kasi. Kata na. Kani unsa man ni nalagi buti man ni. Ugat Kanang di ay imong na. gigunitan, maunay gisubayan sa ugat. Dali. Wala kasinaw. Diyotay. Ala ay. Indutan ang pasasa di. Kinsa ka? Lamian mo tayo. Boy, ikaw. Boy, ikaw. Buwan ho ka ni mo. Ayaw. Gani. Gani. Bay Liloy, nanawag mo lula. Papuli og karon dayon sa inyo. Yamat, kulbaan mo sa tanim mo bay. Murag aksyon ko kubalakang ang ano magha. Uli lang sa inyo karon dayon bay. Ha? Bita na ilihit sa pinagbuhat ni Buwan ni Day. Bita mo, sakit ko dugan ni tamo ni Buwan ni Day. Ay, sa kaadik, naibog sa imong asawa. Pagsaka na ko din isbay, nagkadugo na si Lele. Animal! Liloy! Jong! Lele! Unsa bay? Magminyo na pud ka? May magilidil Marta na ato lang ipuyo-puyo ang atong chicks, atong lahog. Inyo kita. Gabiha. Usa may birto di mo bay Liloy? Bago pa kang nabiyudo karon, minyo na pud ka. Mao mo gini ako kapalaran bay. Ha? Tambong mo duha sa akong ikatulong kasal. Saman, tambong mo? Nagdudam ko ikay nagpatay sa mga asawa bay. Uy, unsa? Gay ko birto di mo bay Liloy bay. Suya minimuda. Kada. Mao na ni akong gingon ninyo mapatya na inyong mga asawa. Bangas. Aron hatagan tabog Berton. Katawa lang ko sa akong mga amigo, labi na sa akong amigo pud kayo nga konsihal sa Madawi si Gili Dilmar. Ang iyang mga uyab ipuyo-puyo ra kita, wa gyud pakasdi. Kini ako pakasal gini ako. Unsa ko ni Berton ako? Berton? Nga kinirma akong bihod may akong Berton. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Junjun. Ginaingon nga, bahala ng tapulan, basta ang ako, kusgan. Duha ra gyapon babae nga maganahan. Mao kini ni tabuos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong bahay kalimutan. Sa kagkwarta. Tay, okay, wa na ko magasto tay. Nihibawon mo kining litaw ta, magagastom kita. Basta makisuri ng uyab na to. Ngita mo ang trabaho. Bida, sige mo na tao ka ngayong kwarta na ko. Isgot, trabaho kwarta itong isgutan. Trabaho niyo. Kapoy trabaho tayo eh. May nang ngayon, kwarta ka, diretso na ba? Diretso? Diretso ay. Sa, diretso tapalong sa. Tatay sabi, nang palunglong ka niya. Ang saan ka? Ako sa ibo tapalong ni mo do. Diretso gina do. Diretso gina. Unya lang ako'y maamahanin mo. Usa? Pinipuli biyan eh. Ako'y maamahanin mo awan niya. Unsa. Kapoy biya. Di tapalong ipangayo kwarta. Unsam ka tay?
Mo style ka po, man. Sobra ka na ha, katapulan. Ha? Pila may pakayoon mo diya. Bebe, pila man. Kininto sagod. Ah! Pida. Oh, dara, dawa ta. Sa klibo? Oh, muli kang hilagi ka kita. Hilagi ka, may tagkininto sa klibo yatag. Ay, huwag mo ko yung sitsiyo. Diyan na na. Lakaw dito. Ang dito ka bukas. Umusta ni mo? Lakaw na. Ogdo. Turjakay mo yan. Ang nindot ni amahan na. Lama tayo ha? Aris ko tayo. Amin ko eh. Amin ko. Amin ko tayo. Sige, sige. Pag-ayo-ayo. Okay. Pagkabuhutan akong amahan eh. Maglagot na. Mga tagkinintos talada sa klibo. Minsan may amahan na. Pero magdali ko. Nagpaabot na ko sa Indetisya. Ano yung tamanaog Indetisya? Sige, Junjun. Bay, lugar namin niya. Lugar. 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 Tana. Now, natan ng jeep sa hero. Tana na. Tanadong. Tiil, dapli. Daplin. Agi sa niya. Tiil, daplin. Excuse. Ang tiil ay daplin. Agi may ganito, ha? Daber, nyara, ha? Kauhab. Naog sa mi. O nyara larga. Naog sa mi. Okay na rin atong baon na eh. At na itong soul salads. Sure pa og energy drink. Okay na na uy. Ay, ko andi ay. Ano man? Apili na lang sa dog snowbeardong. Duha lang ka buok. Tagsata. Okay. Manang. Apil lang doon ka snowbear. Okay. Tana day. Nang, ikada ni baon na to. Ang bibi. Unya, adto na ta? Oh, tana. Ato tas lads. Malakaw lang ta. Doon naman kami yung lads. Ano? Tana. Dagan lang ta kay mga init. Tojak na ta. Tojak na taro na. Torjak na ta. Ni umento na ang bayad. Oo, day. Namintog stinta. Atong last na tong ani din eh. 270 pesos naman do. Karon 300 pesos naman. Oh, puni na lang diha. Tuga gyud ha. Tag 35 pesos ta. Chip-in ning ato. O uy trabaho. Dae tag 35 dabi. Kadali basad nga ni uminto ani mong lodge uy. Sa sunod, di na taan mo check-in uy. Oh. Dahil 50 pesos oh. Okay, Sukliin na diha 15 be. okay na malakaw raman. Dara 15 pesos oh. Okay. Balik sa kudos kasir ha. Bayan sa kuday. Pagdali dito. Lagi. Kadugay ba na to aning napahimutang uy. Giganahan ako diri. Nakaw na dayon dito dong. Leticia. Leticia. Kalain si Nepeta eh. Ang ato lubot mula pa sa bintana. Mula pa sa bintana. Leticia. Ang mga tao, tanong lubot na pala pa sa bintana. Kapuya. Kutasan ako di eh. Bitaw uy. Kutas sa ding buhata dong no. Kapoy. Pero lami. Dahil mga tao eh. Kaon sa taoy. Ang naman. Ambi ng siya be. Ang mga tao doon sa ubos ba? Marag ilang kuhiton kay ang akong lubot mula pa sa tintanya. Naisip na. Darabaw na to. Kaya napit eh. Natagsatasyo po. Niasay sa ka energy drink. Ikaw na ta? Ikaw man. Gawas na din eh. Gawas ba uray? Tabon ta sa atong naong. Uy, mo ribansin pa ta uy. Ribansin ta? Oo. Aro di ta maalkansi sa tong bayad. Ribansin pa ta hangtod mga luyat ta. Siyang. Ha? Grabe sa ka. Grabe na mga luya eh. Binala to gamay kusog di eh. Para makauli pa ta sa ato. Mag-istorya tago sa bron. Mukaan sa ko. Gutom na kaayo. O sige. Ipanggawa sa today. At tabunan atong naong ha. Kay mga tao magkakita gina sila. Ako bilib ko mo dito siya. Taas kikilahutay. Ibabos kama. Murag lupigon mo kunin mo.
Mauwali ako tayo nga. Mga pinagtrabaho. Gamay rin ko grado. Armasan ako dako. Ang grado gamay. Eskwelaho bitaw kan. Sige ka pumayabas. Sige kang suyo patong tubig skwayan. Unsa mo Kasi tisya ba? Gusto na ba akong iyab nga magminyo na mitay? Pero wala ko masugot. Uy, kay, masabay, ako ibuhi niya. Wag ko trabaho. Oy, naidaghang applyan do bisag way tarong nga grado do. Ang imo lang yun ana do, ang katapulan lang yun mo. Tapulan kang way sama jud. Unsa dito siya? Magkigbuwag na ako. O, Junjun. Doon na may lalaki nga biyudo nga kwartahan nga nanguyab na ako. Di akong gisugot. Kalay na. Sayang sad kaayo gud kung akong palabyon. Oo, sad. Dato kaayo. Oo, sad. Mao magbuwag na lang ta. Sige. Mao na lang ni ang katapusan natong panagkita, Junjun. Sige. Sige, langga. Tinuod ka, kaunyot? Ay, ulag ikaw, Junjun. Nagita mi sa tong classmate kaniya do. Kato sa elementarya ba? Oo. Si Warmi, makaila ka? Katong ibo kay nimo? Oo, ibo kita ko ito babayan na. Bayong-bayong ko, nagita pa mi ito, higiw na. Sisiyagakos na ko. Pero may kita siyang pakiton sa ako kaniya do. Makinig-ringwa, pati buot. Ay, mao di ay tingali nga. Nagpangita to nimo. Kay imo ditong gipakita sa imo kaniya do. Oo, lagi. Dugay na kito Bata pa may ato, pero kita gito siya. Nya bay. Naghatag ba siya sil number nako? Ipahatag ko no nimo. Biyudar ba to siya bay? Oh, baba? Saan namatay ang bana? Nagbili siya number mo? Oo. May hatagi ko bay. Kaya ako siya kuntakon. Dugas ko na makakita niya da. Hatagi ko sa number ni Warmi. Gaunyot. Warmi. Gupahan niya. Uy. Humot kay ka. Be, Arbe. Ang gwapo ka. Dukay na kung nagpagita ni mo din na piyuda ko. Mo ba? Dari, pinambot na be, pinambot na. Oo, sige. Pinambot ako. Kinay. Hindi pa. So, nabitaw ko na. Sorry. Usa, magpakasal mo sa kong anak, day? O, tay. Uy, gatatay. Magdatay na lang ko na mong daan, ha? Kay kaslo naman o niya may ni Chunchun. Ang kinitay? Muna tayo, mapagkasal ni Miss Warmi. Pero ma'am, day, wala ba tao ni trabaho akong anak? Stanta pula ng batang mga pinagtrabaho abot lang. Ay, sus, tay. Di na kinahanglan nga manrabaho pa siya. Doon ako daghang negosyo. Makabuhi ko sa imong anak, tay. Hasta ka, tay. Ari na lang ka unya tipo na mo umay makasal, tay. Tipo tang tulo? Oo. Burbida. Sumayan na to. 18 po niya, tay. Tayo na to. Nakagusto sa day kaning akong anak. No, nga tapulan man kayo di. Sukan wagi ni mo kasuway trabaho. Ay, tatay. Mura magsaluho ni mo, tay. Uy, mahala ang tapulan na siya, tay. Uy, ang iya kusgan man. Unya, kugihan. Ay, kung gado, dako umunal. Maugyod. Iwag ni siya na ko, day. Ay, nayo, nagyod ni kitang tulog. Bahala ko na siya tarong grado. Uy, tangi dakon siya, ha? Sigurado. Pakaslan kong imong anak, tay. Sa labing madaling na panahon. Lipay isa na ko. Kaya sa gamay ko grado, dako gugunan. Kasi di ko kwartahan, pero kada oras pa na ko siyang tirahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nani. Kinaingon, dili gyud matag-an ang mga panghitabo. Ikaw nga inahan nga maglantaw unta sa maayong pagkabutang sa anak sa umaabot nga mga adlaw. Ikaw na hinuon ng iyang kasilakan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikain. Ikaw, gusto na kang magbaton og hinigugma? Oo, ma. Naibog naman ko sa akong mga amiga mo. Uy, nga doon na uyab.
Gusto na kong manguyab na, ma. Di ko mosugot. Ma? Di ko gusto nga maparihas ka nako. Nga iko lang pamabdusan. Unya biyaan. Suma, unsa may nahitabo nimo? Nagdako ka nga way amahan. Tungod kay sa dihang gimabdos pa lang ta ka, gibiyaan ako way batasan nga lalaki nga maoy amahan nimo. May las pasalig. Human ko mahilabti nga nagsabak ko. Ipakaslan ba, wa? Busa di ko musugot, oy. Nga ang nahitabo nako, mahitabo usab nimo, Melba. Ma. Ay, pasagdi na ng anak ni mo, oy. Kaya magbato ng hinigugma. Kung ikaw gidimalas og laki, kay igo ka lang gipaburutan. Uy, ayaw ipareha si Milba. Kung unsa may nahitabo ni mo kaniadto. Ay basta, di ko musugot nga manguyab siya istong. Dili gyud. Iyo na, oy. Unsa bay ato nimong nia naman sad ka? Aw, mao gihapon gud. Ni ako kay manguyab nimo. Saba da istong, oy. Di na lagi ko gusto og laki. Kagahi ba ni mong sultihan? Mitagam na lagi ko, oy. Uy, unsa man imo day? Babay? Tomboy ha? Na, samot ka mang di ko. Unsaon ka man ang tomboy? Ngawa man ay tumoy. Aw, kun mao. Ako ang sugdan na ning. Kay doon ako'y tumoy. Tong. Ah. Layas ragod. Ah. Kay sultihan ta ka ay. Bisan gusto pa kog laki. Di sad ko nimo tong, uy, kay tiguwang naman sad ka tong, uy. Mitiko-ko naman ang imo tong. Uy, tikuko niya. Tanaw ba ka? Kay patanawon ta ka. Unsa man ka tong? Di ka mo layas kay habason ta ka ning hait kong pinuti tong. Ang tao nga mahigugma na ning, di gyud mahadlok mamatay. Musugot ko mamatay. Basta ikaw lang ang makapatay nako. Ay, di ay, ha? Mao ba? Gusto gyud ay kang matigbak, ha? Yes. Huwata ko, ha? Huwata gyud ko. Ay, nagtuo kang nagtiaw ko? O sige, huwata ko tong. Hain na ba to? Istong! Asa ka, oy? Sibat ka man laging buanga ka. Abi ko bang nagpadaplin ka lang? Balik diri, ay! Mao ba? Ikaw day nagpasibat ni Istong? Oo, maoy. Mayawaan pa lang ka. Naibaw man kumaba. Nga igora ni mong hudlaton si Istong. Unya ko na be, og di ori makasibat si Istong be. Unsaon naman lang imong mahinaikan og tigbas. Ay, kung mahinaikan patay. Og ikaw? Priso sad ka. Ay, mobalik pa ganito din hintawhana. Pantay lang dito nako ba? Kining ma, may isulti day ko nimo ma. Unsa man? Pero sa dili pati kasultihan ba? Hangyo unan ti ka mahang ayaw gid og supak ining isulti ko nimo. Unsa man gani? Karong gabi dunay lalaki nga mamisita nako. Di lagi ko musugot. Maoy, dako na intawon ko maoy. Dagan ako. Og may katungod na ko nga magbaton og hinigugma. Og kini lalaki nga mamisita nako karon ma, karong gabi may pagbati sad ko niya ma. Busa sugton ko siya mananing. Kahi gyud kag unong sultihan. Anahala sige. Pero ako'y unang makigatubang niya ng maong lalaki. Himbisan ko na kung angayan ba siyang mamahimo mong hinigugma. Ma, ayaw na lang gud og atubang ani mamisita nako karon. Di man ikaw yang tuyo, ako man. Ay di ba himo, Milba? Gusto kong makigatubang ni anang tawhana. Kung kinsa man siya. Kisa nga na? Robert. Robert di ay, ha? O sige, paaboton ko siya din, he. Ay gabi. Oh. Payo. Saron. Oh, hala ma. Mao na ron? Siya na ron na ng pizza gawas. Payo. Oh, sige. Ako'y atubang. Ako'y ablis gate. Ma, ayaw na mag-atubang ma, oy. Dili man ani mo bisita. Ako'y unang mo atubang nining tawhana. Himpisan ko ni. Kundi ba ni harakab og dagway? Ikaw ba ang... Mayang gabi Ikaw ba'y mama ni Milba? Kiahak na. Kagwapo gud aning tawhana. Oo, ako. Mamisita ka niya, Dodong? Unta, magkadayon ba? Ay, uy, dali na yun. Pero, kita unang-unang mag-istorya, Dong, ha? Dali, dayon sa sud, gwapo.
Ha? Mao ka na. Di ko gusto nga maparihas na ko si Melba nga nahimo lang inahan apan dili asawa. Busa kon magkauyab mo, musaad ka ba nako nga di mo siya binuangan? Dako ko gugma si mong anak, ma'am. Busa, dili mita bumbidoangan ako siya. Oh, salamat, Robert. Salamat sa imong gugma sa akong anak. Apan dili ko musugot ha, nga imong hilabtan ang akong anak samtang dili pa mo makasal. Pakasli una si Melba. Una mo siya hilabtan. Nakasabot ka no. Mauna din na ni. Tuwa man to paingon si Robert sa inyo. Basin o sa ibuhaton nila ni Milba. Wara ba ka dito? Ala. Dako ang akong pagsalig ni Melba og Robert nga dili sila magbuhat og dautan samtang wa pa sila makasal. Og si Robert, mipasalig man siya nako gaw nga dili niya hilabtan si Melba samtang dili pa sila makasal. Pero biday ko sa kaw. Ha? Kana ra bas Robert kaw. Pagkatulid og bara. Lapos gunas puno asaging iya sa una. Kanindot. Kanindot ko na. Inigdasoks puno ang saging lapos. Uy, yan. Katilaw anak ka Tungod ka sa mga tabi-tabi nga doon ay duha ka babae ka na si Robert nga gipangkat. Unsa? Gituhog to uy. Uy. Ang usa na buktot. Sobraas duso. Mabaw tingay itong iyang gidutan. Dili laom kayo pero nilapos gyud. Yatis ra. Dukirok din nagbabay ng tawhana ha. Guwapo. Chick boy di ay na. Guwapo mo na niya ikaw. Sa tanaw ni mo niya be. O saman be. Oh. Oh, bitaw ka, bitaw ka. Ako gani, gigapuhan man gani ko. Unya, nindot sad kay gaw. Uy, pangasog dughan. Pero, ha, dili gaw. Di ko musugot nga, mapaangkan lang niyang akong anak gaw. Di ko musugot. Ay, ikaw mauna. Hala. Pauli dito. Atua dito katingaling. Oo, sige gaw, mapauli na ko. Oh, hinoon, may gisugo pa ko ni Milba sa syudad. Pero di ko musugot nga mauli si Milba ug mag-abot sila sa bay nga wa ko. Diha lang kagaw kay mapauli na ko. Brag kabantay ko ni mo dong Robert. Puwa man ang naong mo dong. Nakainom ka dong. Kan ma'am. Oo ma'am. Ni ako kay ingon man si Abay nga molarga ko karon sa Bohol. Mao ni ako. Malaga bitaw ko. Pero karon pang gabi eh. Ma'am. Robert? Ay, nga nung kung gitutukan mong ko ni maayo dong. Yay, napanilap kabaya dong. Ay, ayaw, anak dong. Uy, naon sa kabaya. Uy, uuli lang sa kaw. Balik lang niya kung maabot na smell ba. Sige na kaw. Ma'am. Uli sa inyo. Ubog ra ba ka dong. Ma'am, bisag may edad na ka ma'am, pero lamig gyapon kay ka eh. Kanin mo. Dali, araban ako matintal. Uy, ikaw ba? Tanawa. Ay, sigtutok na ako. Uy, naabaya ka sa akong ubos. Nipis ra ba kayo ng gisulob kong sinina o niya, nagpantira ko. Nay ni awas, ma'am. Nay ni awas. Kapamalbas kahapon. Yung dali kayo mo tuto. Murag bandihado ni Sulay. Sapa ka diha? Kimbot pa kay ka, ma'am. Oy? Kimbot pa kay ka. Ikaw. Singan pa ko ni. Oy, Robert. Ayaw dong. Hikap na to. Ayaw, Robert. Hikap ko doon ngayon. Murag nagpilit. Kani. Be. Kau tani ni awas, ma'am, be. Awas. Robert. Robert. Sino ba may uyab ni mo? Awas ka. Mahala to siya. Ganahan ko ni Muron. Ganahan ko ni Mahala tong akong anak kita. Awas ka. Unya na tong iya. Awas ka. Mangingilog ka kalipay mananing. Melba. Imong giilog si Robert gikan ako. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Pasalo ako, Melba. Hubog si Robert dihang kami ang nag-atubang. Unya, iya kong gidiretso og gakus og hawk. Giromansa ko niyang maayo niya. Makabalibad ka, ana. Nanginit man akong lawas, day. Pasayloan na lang sa mama, day.
Pasayloa in taon ko, nak. Mahal ko kayo, ikaw nga akong anak, Melba. Hangtod karon, nasilag pa nako ang akong anak. Kay kami naman si Robert ang nagtipon na maptos man ko sa dang gilabtan ko sa iyang uyab. Aw, nagpakasal mis uyab sa akong anak.